Gidagsang sa mga tawo ang gihimong kompetisyon sa Alveo Ironman 70.3 2023 sa Davao City alang sa professional, individual ug relay athletes kagahapong adlaw Marso 26 nga gisalmutan sa 1,700 ka mga atleta gikan sa 46 ka mga nasud nga natigayon sa Azuela Cove ning syudad. Nailumba sa langoy, bisikleta ug dagan. Luyos sa kainit sa panahon, determinado ang mga atleta nga mauli ang titulo. Human ang init nga kompetisyon, ideklarang mananaog sa Alveo Ironman 70.3 sila Felipe Azevedo nga taga Portugal. Gisundan ni Ogjen Stojanovic nga taga Serbia ug anaa sa ikatulong pwesto si Tuan Chun Chang nga gikan sa nasod Taiwan. Luyos sa mga naangkon nga kadaugan sa kompetisyon, dunay partisipante nga nakabsan sa kinabuhi atol sa Ironman 70.3. Kini ang gikumpirma sa organizer sa kompetisyon, pinaagi sa usa ka opisyal nga pahayag. Gilang biktima nga si Jeremy Kasim, 49 anyos ug usa ka veteranong swimming coach nga subay sa report giatake sa sakit sa kasing-kasing atol sa swimming kompetisyon. Empleyado ug coach si Kasim sa Department of Education ug siya ang nagdumala sa Jerry Aquatics swimming team. Una nang nagpadangat sa ilang pahasubo ang Alveo Ironman Davao 70.3 organizers sa pamilya ni Kasim. Subay sa tinuuhang Islam, gilubong dayon si Kasim kaganihang Marso 27. Misad ang organizer nga ilang tabangan ng pamilya sa Mipanaw. Samtang usa ka 17 anyos nga batanon ang nagkoma human nabanggaan og cyclist sa Panabo City kay gingong gikuha sa bata ang souvenir tumbler nga naa sa dalan. Bisan pa man nga dunay nahitabong kakulian atol sa kompetisyon, malampuson gihapon kining napahigayon sa Davao City. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.